Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay, di ata karon sa Eco Rest House kundiin nagprepare tag ang Pasko dire sa Eco Rest House karong December 2022. Bisag pobreta guys, pero manginhan lang tag mag-celebrate og Pasko bisan sa kapobre na to, pero kinahanglan jud natay spirit of Christmas bisag simple ra guys unya kanang natay mga ginagmayng hikay kay maura may maabot nato sa pobre nga tao diri sa lungsod sa Matalom. Okay, ato mong hamong isuri guys ang simple nga decoration sa Eco Rest House diri sa lungsod sa Matalom. Niya nataputay kuan guys ato ang Senior Santo Niño guys mo ni nagbantay dire niya hintabang pud nato sa pagkuan nato sa atong mga project nga mga ginagmay, pero kung agwa ang Ginoo guys, dili ni ma-realize ang ato ang mga ginagmay nga project dire sa Eco Rest House. Niya mo ni kahimtang og update kung unsay na dugang, unsay mga facility nga nahimo dire sa Eco Rest House. Okay, among isuri guys niya monig bagyo malagi monig avocado niya lagi sa nata sa Eco Rest House there is lungsod sa Matalom. Okay, monig kahintang mingaw jud guys no wa jud ka kuan. Okay, amo ni na ang mga sibuyas guys nangamatay man wala naman ni monig kahimtang sa Eco Rest House diri sa lungsod sa murag correct murag dato para sa house pa. Okay, muni guys mingaw kadyo ug mahubog ko diri ko matug guys og kanang kuan bitaw may mga tanom guys natay pinya pinubre pero relax siya nga kuan na ginagmay siya. Okay, mo ni niya monig mga natay mga kuan diri ginagmay nga tanom niya ni kahimtang sa ato ang rest house. Niya ang naka-advantage guys na natay gripo diri gripo na mo ni na may tigkuan guys na tigminti ng papa natay gagmay nga mga tanom. Okay, niya natay mga kamuti monig palibot bisag pinubre siya guys, pero mapuy-an na to ang kwan pinubre nga kwan dyan natay mga alaga po na to na kani smile bodyguard guys, yung bodyguard bodyguard na ko guys, money diyan tong sa taba daghan akong bodyguard dito guys dada bodyguard na no. Uy, kudagas ang bodyguard guys, dapat dito ang bantay guys ang bodyguard ni diyan tabang hay lagi uy sige mo ni niya matutas gripo mo ni ang update sa akong Eco Rest House guys niya an advantage ni kay kanang natay gripo ang basura guys kanang sa ilapo kasi kay para limpyo. Okay, manig ato ang kanya mo dyan ni atong pinaka mo ibantay na guys si Senior Santo Niño manig hinggay dance hinatag support bisan sa kapobre niya wala imposible basta na ang Ginoo guys nga mo guide na to. Okay, niya pobre so sa tinuod guys man ang tinuod nga kinabuhi diri sa lungsod sa Matalom. Niya mo ni kahimtang bisag kuan guys og ting summer niya namunta ko agsuwa ko nanindag gahapon kay ahong nagdecorate ko kanang Christmas bisag
bisag pobreta guys niya na atong heart sa pagtabang sa katawhan sa lungsod sa Matalaw. Murag correct, murag charot kado tinabi to. Bisag pobreta pero kinahanglan tag mo celebrate sa atuang Pasko namo ni anja mo ni agaganan rambutan sa linis sa kuan sa udit nga tumba tong prutas niya itong mga saging mapuning ato ang tapanan. Kung diin din magtapan mga lubi niya iniguan masudlalag tubig guys na ay tubig no ano iniguan mo dito lagi dia inig kuan di taka limpihan guys para sabi man jud limpyo nga area guys para hapsay ba bisag gamay atong bahay pero kuan kanang hapsay kuan limpyo niya kuan deron. Today is Sunday niya October 9, 2022 bisag kuan mao nga hing naning kamot jud kog ari kay para kuan natong pinya nagpunga ni guys kuan para sa oops na tong ginagmay nga mga prutas madyo ni pinaka overview guys natin yung mga kamutihan na ito ning tapanan dire naguba ni so dito niya bago ni giayo sa kuan hindi ito ning mo nitong kung guys itong overview nga kung diin ano na tayo tubig dire sa Eco Rest House bisag bukid pero nanay kuan tingnan siya mo na itong gripo dire nasa dyan kuan komunal pa ni guys komunal yeah. Okay, manigiri po niya advantage na magbuhi tag mga baboy dire guys ito kaya na may tubig diinigaw ko na yung tubig ikanis barangay kung diin kanang nagkuan na guys na tayo tubig no dire naata sa kuan sa limpihan okay sa no may tubig na mo ni murag bagong facility there is Eco Rest House. Okay mana guys nga manig mga bagong akon mo yung papa dire guys na mo nigpalibot na natay gripo kuan sila guys lagi sa no nanay tubig pwede tag mo inom guys mo ni gripo dire nya mo ni okay mo ni ng update nga ito sa papa guys kay atag-atog kuan ikaw ray si Raskon pa agpayag ha ikaw ray mo sira nga daw ba ikaw ray mo sira ha ikaw ray mo sira ba hay dito si kuan ba ano ba nga agbo na gawas si ha di ko no oh pa ano kayo mo sira ano ato sapi daw nan lay mais okay manig hong manig update kiri guys niya naputay mais ng gamay tapos na niya
unig sa palibot sa update sa Eco Rest House kung diin natay ginagmay nga kon. Okay. Dito sa tubig. Fresh ko dyan nga tubig guys. Na, kon. Okay, muli ko guys. Na itong mga dip dari. Bisag kuan guys anya. Madyo ni ang tinuod nga kinabuhi guys. Diri sa Barangay San Salvador. Usahay ra ko muli diri kay aon ning gibuhat tungod sa kana bitaw mahubog ta. Sa una diri ang mong payag diha. Diri mong payag unya. Diha dinis na inang kawa. Nya natugod ha guys nya muto pa man gito. Bis hubog ko kanang nabasa ako. Mga nakaingon jud ko sa akong kagalingon nga maghimo ko gamayng payag nga ug mahubog ko di ko mabasa. Mao na unsa rason nga na mao ana. Mao ni rason nga nganong nahimo ning ahong Eco Rest House diri. Kay kuan to bagong tuig unya. Kani laging magtagay-tagay na kuan nabasa ko niya. Ingon ko nga samtang kuan pa kung paningkamutan nga mahimuan og gamayng payag or rest house murag charot murag tinuod bitaw guys. Mao ni update nga nanatay gripo diri pud nang magkuan. Mao ni ning giari guys kay busy lagi sa trabaho sa munisipyo niya pagpaninda. Ang gusto nga dunay spirit of Christmas bisag pobre mi guys pero akong paningkamutan nga do natay murag mag-celebrate gihapon ta bisag pobre no. Importante ang baskog ug lawas o paghatag og mayong panerbisyo sa katawan sa lungsod sa Matalom. Okay. Eco live diri sa Eco Rest House diri sa Barangay San Salvador, Matalom, Leyte, Philippines. Nya mo ni ang primero nga project sa og pagtrabaho na sa local government unit of Matalom. Dalaghang salamat sa atong mayor nga Eric Espalio nga dako pog na contribute sa ato ang mahal nga konsihala. Mo ni murag mao si kontak na sa Cebu. Nagtrabaho pa nga do. Si konsihala Maria Nicolina Kaube or Colin Puda. Kung diin walay ang ihang pagtabang walay sukod or kapamilya or pamilya man gani kay Puda bisag di pamilya guys pero andam silang mutabang sa katawhan walay puas niya mutabang jud sa tiniuray nga pagtabang kay tong siguro guys o waag Pudas family diri sa lungsod sa Matalom unsa kayang kon guys siguro ko di ko kahuman kay di manalim guys sa sauna sa pag-eskwela na to nga kuan walay mo financial support sa tuang pag-eskwela sila ni Dr. Sir Puda mo din sa Bato Institute of Science and Technology sa tuang tag-iya sa Bato Institute of Science and Technology si Josephine K. Hermano ang among president niya. Dagang salamat po nilang Ernest nilang Ma'am Alexa nga mihatag pod sa libre nga boarding house, libre nga allowance ug libre nga eskwelahan. Pero ag-autor ani sila ni Ma'am Tisi kung diin hintabang gyud nga bisag di may pamilya pero way puas ang pagtabang sa mga puda sa mga katawhan basta desidido ra ka niya magkugi. Okay, daghang salamat nila ni Doktora Colin Puda mo murag nahimong tang tao tungod nila. Okay, good luck og Eco live diri sa Eco Rest House diri sa Barangay San Salvador, Matalom, Leyte. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Okay, today is Sunday niya October 9, 2022.
matalom nun ako mang hinaot nga magmalipayon ang atong Pasko sa pag-celebrate advance Merry Christmas. Bisan og pobreta matalom nun pero og doon na tay mura ginagmay. Ang importante nga baskog atong lawas nga mag-celebrate sa Pasko o mabungahong bagong tuig kanatan. Once again, Merry Christmas o advance Happy New Year kaninyong tanan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi andam motabang sa lungsod o mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Once again, Merry Christmas o mabungahong bagong tuig kaninyong tanan Matalomnon.